So, alas tanan, maing hapon ka na itong tanan. Okay, no, sa pasalamatan sa atang Ginooha nga nakatambong taning Santos Kamisa, aron nato sa siya mapasalamatan sa mga grasya ang atong nadawat. Taga natong Ginoong usa ka masipang pakpak. Okay, no? Abot lang no, kung kabantay mo, kada usa na to, gusto kita nga malipay, ha? We always want to be happy. Mao na nga bisag sa atong pagpanutbras, gusto na to nga happy ta. Mao na nga atong gamiton, happy toothpaste. Bisag sa atong panghugas sa plato, no? Gusto ta malipay, mao na nga atong gamiton, Joy dishwashing liquid, no? Bisan sa atong pang-shampoo, no? Mao na nga atong gamiton, Rejoice, ha? Bisan sa atong pagpangumpra, asa man ta mangumpra sa Happy Mart, ha? Labi na kay abli na ang Kulon, Juan Luna, Talisay o Mandawi branch. Ya bisan gani kung na'y mamatay, gusto sa tanga happy, no? Dahil sa kanamat yan ba, sa nasuko sa taga St. Francis, no? Tiyadong, unsa man yung minatay dong, kakosmod man ni, niya ilalagi diya, nagkatawa man. Jadi mamoy, kana sa pikas, wa man na magkatawa. Tiyan, unsa man na, siya, buski, igid na. Kaya manigyan na tangayin, anagid ba, no? Mao na nga sa tingin na po, gusto kita malipay. Yung sa may makalipay na ito kasagaran, darasad sa word nga, kalipay, K-A-L-I-P-A-Y. Unsa man ang letter K? Kwarta, o di ba? Kaswain mo nga ba mo yung kwarta? Naagton mo nga manglaat sa siyudad. Yan ikuyo ka sa magpadapli ni taon ka, kahit ngaling makasagkit ka, no? O mani makabayad ka, nga waara ba taon kay imo, no? Yan magkalagot, pagkain ka na mo tayo kwarta ba niya, suri-suri lang tayo, sundon-sundon, tas tindira, no? Sir, unsa imong gipangita, sir, chanita ko kuyab. Kaya maliging na pagkalisod ba, no? Yan kung tayo kwarta, unsa may kasagaran nga itong pangutana, why should? Unsa why should? Why should ang akong pitaka? No? Kaya maliging na ang kwarta, no? Yan A, unsa man ang A, ang atong mga amigo o amiga. Kung daghang tag-amigo-amiga, malipay ta. Mawta na kung sa'y kung na'y manguyab sa babae ba, no? Dahil manguyab ko ni mo dahil niya to bago na tayo ngon. Ay lang, uy, friends lang ta, amigo lang ta, paitagidugang na kasi ang amigo, no? Pero na sa uban, balisad, no? Dahil wali ko na mo da, I accept sa Facebook nga imong friend. Dili ko, kaya gusto na ko kitang duha, more than friends. Mao na. Kaya maning nga amiga ba, no? Yan, letter L, ang sama ng letter L, love life, ha? Malipay ka, ha? Kung daghan kay kag mga uyab, no? Pero wa, pasensya. Dati sa kababae, gina siya sa iya magwang siya dahil dito lagi na mga uyab lagi kay cool na cool. Siya say cool na cool siya ang naong marang cool lukoy. Baita. Kaya nga pagkalisod yun, no? Hindi nga na maestra. O Maria, unsa man ma'am, kano sa man na nitabo nga ikaw murag kilig kaayo sa imong uyab. Murag ka ginakurog ba? Siya ma'am, kaniadto sa diyang nakurintihan ko. Kaya maning nga napastilan ba, no? Yeah, letter I, yung sa mga letter I, malipay ta ko ng atong itsura, guwapo o guwapa. No? Nabi mo mga itsura, no? Nga umuilo rin taon, no? Ang mga case rin taon sa ilang naong, mga lamok raglangaw. No, sa iba mga itsura, nga ilugan lang sila, kung ato sila sa terminal, pasakyon o jeep, no? Kaya manila na itsura, ha? Yung sunod, saan ito? Kalipay. Letter P. Yung saan na letter P? Kung doon na tayo permanente nga trabaho. Sa iba sa trabaho, no? Basta mga bugo kay pareho, magkasinabot, no? Pero puro gani bright, magsigilang lalis, no? Di maghuman. Kaya maningan nga inanagin sa kinabuhi, no? Nya A. Yung saan man ang A? Ang aktik ang atong lawas, ha? Mo rin na health is wealth, no? Mo no sa mga uban, maglibong papahita ni magluya, oy, nun siya. Father, nun sa mga naglain ba akong lawas? Sa gila maglain ng lawas, oy, kaysa maglain ang naong. Kaya rin nga inadagin ba, no? Lahigit yun, aptik ang atong lawas. And finally, letter Y. Sa letter Y, Yahweh, ang Ginoo, ha? Huwag tang ng tanan, kalipay, kwarta o ubad pa kung wala ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Muna, karon Domingo, ha, atong gisaulog ang Happy Sunday. Ikaapat na ron nga Domingo, no? Dili kinahanglan maglipay kay happy na gyud moabot ang kasaulugan sa pagkabanhaw sa Ginoo. Mo nang gihatawag ni og Happy Sunday, no? Now we are happy unsa may gibuhat sa Ginoo. Iyang gipadala kanato iyang bugtong anak pinaagi sa iyang gugma nga angay ikalipay sa matag usa kanato, ha? Gikan sa Dios Amahan.
Mura bang sa itong kinabuhi ba nga, ang atong mga amahan, naghatag kalipay sa mga anak. Wow. Giningon nila nga, amahan ko nung haligi sa panimalay. Wow. Nya kung mulakaw dahil si tatay, yun sa may tabo, matumpag ang panimalay, kaya wala may haligi. Pero maning na ito nga inanab, ano? Nya gipadala yung bugtong anak para kita maluwas. Gipadala yung bugtong anak, nagpasakit sa krus, o gihatag kinintanan para ang matag usa kanato mapasaylo sa atong mga sala. Mao na nga Ginoo sa atong kalipay nga pagabation, iyang gihatag kanato nga unta iyatang gitagag oportunidad nga ato sang suklian ha ang iyang grasya o iyang gugma sa pagpadala sa iyang bugtong anak. Ug unsa man nanining panahon sa Kwaresma atong buhaton ang mga angay natong buluhaton ha. Una pagbag-o sa atong kinabuhi, paghinulsol sa atong mga sala, dugang pagampo no o pagtinabangay sa usag-usa. Kung manay tinuod nga diwa sa gugma ha, nga gusto na ito ang matagos sa malipay, pinagi sa paghatag sa iyang gusto sa iyang kinabuhi, labi na yun ang kagustuhan nga siya magpadayon sa pag-ilo sa kaayo sa usag-usa. Yan mo ang sikreto sa matuod nga gugma no. Nga gihatag ka na to karon sa Ginoo, pinaagi sa iyang pagluwas ka na to ha. Yan mo na ito yan po sa itong misa no. Ngaunta ni panahon sa Kwaresma, atong una-una na kinintanan na itabo, ang pagpalansang sa krus kumikan sa iyang gugma. Inapunta nga kita sad magpadayag sa itong gugma, pinagisad sa pagsakripisyo. Gamay pagantos para ato mapadama sa Ginoo nga kita na gugma kaniya o na gugma sa atong isikatao. Amen.